Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kina ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako di ay Celine, 21 years old, single apan may kaipon. Ug mabdos ko karon sa among unang anak. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong nadiskubrihan nga gibati samtang nagmabdos ko. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa unang tuig sa among panag-uyab. Ingon ining mga panghita po. Unsa naman sapni ko eh? Lain naman sapni color ang akong discharge. At kung una, color yellow. Karon color brown. Ug may paho ra pa. Nga naman ka ni? Gaya ko mong si Arlene. Ay, ambot eh. Nahasol man ko ni akong discharges. Sonsa? Mataglabay na ko sa akong ginamit nga panty shields ba na may color ang akong discharge. Sus! Normal man tingali na. Naamkin mo yung mga discharges nga babae, di ba? Normal kung wa lang ng kadudahan nga color ug baho. Unya, lain-lain mag-color pi. Ug may baho pa cute. Oh, basig dugay mo itang-tang yung panty shields. Manang may color sa kahugaw. May baho na. Ay, simbak ko eh. Regular ka akong mag-ilis akong panty shields. Usa kay gani, kaduha man gani sa kaadlaw. O kaniadto pa kong nagamit og panty shields. Karon lang naingon aning akong discharges nga naanak ka. Unsa? Unsa may buti pasabot? Nga ako'y nakaingon ni anak? Unsa may pagtuon mo na ko rin? Ha? Gano'n dili pa magkamuli sa inyong gipuyan ni Charlie? Tagay sa tabi. Ha? Huy, milagro. Dugay na kuhuwa ni mo hagdaan na, uy. May kwarta dito. Palit og ilim nun ka, kanang mamatid. Agay. Dako bagyo di ay ng problema, ha? Ay, nasak ko ba? Aron makasulti ko sa tanan akong pagduda. Ha? Pagduda? Tepa. Agay, na-intriga na ko, anak da. Habi, bebe, kwarta, be. Kaya palit na ko og atong mainom. Uy, hala, gitinubig lang ay. Ano may problema ba? Nagduda ka nga may laing babae si Charles? Day, karon pa di ay kaanang uyab nimo, nga bisan ganig bayot, patulan mo gani anak niya? Usa na sa kong gikabalakan, love. Kanang iyang kaagi uban sa mga Becky. Basig masakiton mga migamit niya. Kaya nga naman di ay. Paminaw, ingon ining mga nahito ko. Oh, what? Maunay imong gikabalakan? Posible di ba? Pero, wa pa man ka kay gibati. I mean ba, wa pa man ka kay gibati nga sakit ni mo diha. Ha? Kinanglan pag yun ay nga may bation ko aron matinuod ang akong pagduda. Huy, day. Kung active na ta sa sex, normal ramang gunagod nga mausab ang atong mga discharges. Ha? Sigurado ka? Ay, syempre, no? Sa gula na gud imong duga sa lalaki. Anya, ingon anin di ay ka. Dili. Awa lagi. May rason yun, day. Kung nga nung mag-usab-usag ang color sa akong discharges, di ba? O nga, may baho na. Di ba, love? Nabalak ako sa pagkausab sa color sa akong discharges. O nga, may baho na sab. Nagduda na hinuon ko nga nakuha ko ni sa akong kaipon karon. Apan, gibaliwa ko na lang sab kay wa man sab ko'y gibati. Hangtod nga after 2 years,
mi mabdus ko. Og nakapacheck up na ko og ubikay ni. Unya, May vaginal infection ka man. ha? Nga naman, Dok. Oh, ikaw ra ba ang gigamit sa imong ka-live-in? Wa ba siya mag multiple sex partners? Ha? Kay nga naman day, ha? Dok? Unsa? Tug-ani ko sa tinuod. Pila mi kabuok gay mong gigamit. Nga na ako, hindi sakita. Ikiha ko ng doktora, ha? Unsa? Pida. Masangil siya ko. May sakit ko. Ikiha ko siya. Basig may HIV ka. Unsa? Pasangilan gid ko ni mana. Oo, ako ron ako. Tigamitan ko bayot sa una. Pero wala man ron. Ang saon naman lang nakuha ni Charlie. Mabdos baya ko. Niya nagiresita ang doktor ng antibiotic para sa akong vaginal infection. Madaot niya si baby. Sulti na lang god kung may HIV ka. Pida eh. Aro may luna ka no? Willing na kong magpa-HIV test ha? Oh, tama. Di ba negative ang result? Negative tagdo sa HIV. Sorry. Pero, unsa man din akong vaginal infection. Oh, kasi kuha lang ka sa hygiene. Huh? Buti mo ipasabot, wa ko man limpyo. Oh, kasi ka na pagsigil mo gamit o pati shields. Kadaubi ko lang sa akong mama nga. Kinam ko yung bayang may suon. Gibadong silang mama na kay makadaot na. Ha? Hala no? Daoy, ako'y naluoy ni Charlie nga imong gipasanginlan, oy. Tawa lang ka daw. Angang, may imagine man ako si Charlie nga nangugat aron lang dili nimo pasanginlan. Hala, oy, nagpa-HIV test pag yun mo. Unya, day. Diin man ko aning vaginal infection. Unsaon man ako ani, uy, nga mahadlok man ko mo inom anang antibiotic nga giresitas doktor kay maptos baya ko. Mahadlok ko madaot ang akong baby sa akong tiyan. Kundi pa lang unta ko mabtos, di ko mahasulog sa maini. Kay makatumaraman ko anang giresita sa doktor na kong antibiotic para sa akong vaginal infection. Pero mabtos manggod ko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dihang active na ko sa sex, nausap ang color sa akong discharges. Una, yellow ang color. Hangtod mi brown og may baho na. Normal ra ba ko na kung active na sa sex? Ikaduhang pangutana, pagpa-check up na ako ko'y vaginal infection. Diin man ni nako. Sa akong partner ba? Kay tigamit ba siya mga bayot sa una? O sa pagsige na ko gamit og panty shields? Ikatulong pangutana, nagpa-HIV test ni sa akong partner og negative ra ang among result. Buot bang ipasabot nga wa ni sa akong partner na ako makuha? Wa man ko'y laing sex partner. Ikaupat og katapusan, mabdus ko ug may gireseta ang doktor nga antibiotic para sa akong vaginal infection. Safer ba ning tumaron alang sa akong baby? Unsay akong buhaton? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lynn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, mutambag ko sa inyong mga problemang punto medical. Usaman ako ka psychiatrist, mutambag ako sa inyong mga problemang punto psychological, emotional, behavioral. Ug usaman ako ka drug addiction specialist. Ako mutambag sa inyong mga problema mahitungod sa mga ginadiling drugas. As usual, as Dr.
Attorney Bathan ang mutambag sa inyong legal ng mga problema. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Our sender si Lynn sa Mindanao. Unang pangutanan ni Lynn, diyang active nako sa sick. Nausab ang kolor sa akong discharge. Una, yellow ang kolor. Hangtod ni brown ug may baho. Normal ra ba good na kung active ka sa sick? Actually, ang discharge dili ni siya normal. Ako rin discuss na after I'll read all the questions panay continuity. Anything nga baho kay usually ang discharge man dili man sa baho. So there's alarming na siya, no? Ikaduhang pangutana, pagpa-check up nako na ako no koy vaginal infection. Mao gyud na infection. Dili man ni nako makuha akong partner ba kay may uyab siyang bayot sa una o posible o pag sige nako og gamit og panty shields, posible ni siya nga naay sexual contact relationship kining contamination, na? Ikatulong pangutana, nagpa-HIV naman mi sa akong partner og negative man ang result. Buot bang ipasabot nga wala ni sa akong partner makuha? Wala man ko'y laing sex partner. Dili lamang HIV or AIDS ang sexually transmitted disease. Daghan man. Naay gonorrhea, naay syphilis, daghan pa, tiangruid, so daghan pa. So posible nga dili ni siya HIV but some other sexually transmitted disease. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Nabdos ko og ang grisita sa doktor nga antibiotic para sa akong vaginal infection. May grisita siya. Safe ra ba na ako nga tumaron alang sa akong baby? Unsay akong buhaton? Well, calculate naman na sa doktor ang dosage o ang inunta ang frequency sa pag-inom mitungod sa mga antibiotic o kibalo ang imong doktor unsang antibiotic ihatag sa imo para nga dili maapektuhan ang imong baby. So balik to the vaginal discharge kay imong giingon, normal rugged nang naay discharge, especially kung pregnant ang usa ka babae, no? Pero ang discharge nga normal clear na siya, white, somewhat sticky, murag may pagka milky white ba, no? Wala ni siya noticeable odor. Kung baho-baho na gani, alarming na siya, no? Normally, it looks like yellow in your underwear. Ma-alarm ka na kung baho-baho lagi, no? You must see a doctor. Ipang discharge nimo, daghan, unya, lain na ang baho. Kay normally, akong balikon, odorless ni siya. Ang imong inunta ihi kung naka-infection going on gikan sa light yellow man atong ihi, no? Kung naka-infection going on mahimo ni siyang dark yellow, Kunya, gikan sa pagka-sticky or pale yellow nga color, mausab ni siya. So, naani mga dagang hinungdan o para nga inunta, makaingon ka nga safe ba sa imong baby kung magpadidi ka or nabdos man ka, tumana lang ang giingon sa imong doktor, mainom ka antibiotic. As we all know, the best way to check, to conclude nga kung babdos ang usa ka lalaki o di ba, or not lalaki, sa kababae o di ba, kung magpa-pregnancy test, no? Kining human chorionic gonadotropin testing, HCG testing, kanang pagsuta kung nabdos ba ang sa kababae o dili ba. Okay? Balik ko na ko, normal na sa kababae nga na ay discharge pero dili siya kining lain og baho. Naar namang gi-discharge. Kung naa kay infection, gingon na sa imong doktor, fungal infection ba karon, mahimo ni sila murag creamy, murag dark yellow, nga di ka kasabot. So alarming ni siya len og ginaot nga padayon nun mo ginom tong antibiotic nga gidosita sa imong attending doctor og you come back to him as soon as possible for check up to check kung naa pa ba kay infection. Fungal ba, bacterial or viral infection sa unsa makakos ni siya og discoloration sa imong ihi, panimaho nga discharge og dili nindot nga paminaw sa imong lawas nga di ka kasabot, murag kapoy, usay hilantan ka, malipong ka, dugduog, mao na mga signs and symptoms. Alright, so hinaot nga nakasabot ka sa akong explicar ni Molen sa Mindanao. So once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kayo ko with Atty. Bathan
sa inyong makanunayong pagpaminaw sa mong RMN program, nagpabilin kaming numero ng istasyonan din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Lani. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Forevermore. You were just a dream that I never thought I would be right. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba da siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa General Santos City. Hanggang tumatatampo, nagdasangahan nga Lani. Nahuman ba ang akong ipatahi nga kasulis? Oy, Sir Alex, mayong hapon, sir. Yes, sir. Nahuman na. Mo lagi paghuman in town. Timing gid kaayo imong pag-anhi, sir. Ikaw ba? Ayaw lagi pagsira ko. Alex na lang. Lain kaayo, sir, uy. Suki ra bagi ka na kung customer din hi. Angay lang nga mutahod di ko nimo. Lari. Wa pa gid ay kay tubag sa kuputana nimo. Sir. Ibaw ka. Ganagi ko nimo. Ibaw ka kung imo ko sugton. Yung pinahanglan nga manahi pa ka. Maugyod lang ni. Nahibaw kung dako kaayo ni gusto si Sir Alex ni mo. Nagsige yun in taon ni siyang pamugos na ako kung unsa ko na imo mga paboritong kanon. Kaya para madadaan ko no kanya din his patahian. Maayong hapon di ay ni mo, sir. Hapon, nagtasing. Onya, unsa man, sir? Nasukod na ni mo imong karsonis? Okayhan ra ba ka sa fit? Wa pa lang. Pero ibaw kung okay kaya basta agi nila ni. Mabitaw ang anhin ko mapatahi niya kay dako akong pagsalig niya. O bilib kay ko siyang agi. Sir Alex. Nadugay lagi ka lang ga. Pasensya na lang ka, ha. Wa ko kalakaw dayon gud kay naibisita. Bisita gid ka. Or basing ka to ng customer ni mo. Ang medyo may edad na. Yung nakagusto ni mo. Ruti. Paitan na yung watay kapag sigarabo, no? Tungod kay high school na makukutob. Dili ko kadali-dalig bisita sa inyo. Kaya unsaon. Naibaw mo tang duha nga masuko gid ang imong mama kung masayod siya nga uyab di ita. Samtang ang lain, bisag layo inyong age gap. Pero kay doon na may kwarta. Okay ra kayo nga pamisitahan ka. Rudy, langga, mahal ti ka, uy. Ayaw ko na ako nag-ingon, anak. Dili lang malikayan, Lani. Mahasab kay tika. Maong mahadlo ko nga mawaha ka na ko. Langga, bisag unsay mahitabo. Dili mahitabong mawa ko nimo. Lani, I love you. I love you too. Hoy, Lani, unsa ning akong nadunggan nga uyab mo anang ginganlan og Rode? Rode? Kanang tricycle driver? Mamahimo ba? Ayaw ko di pagkaubos og maayong usa ka tao. Kaya big tricycle driver lang siya.
Tinarong iyang trabaho, ma. Uy, kuya, wagod ni mo. So, uyab gidi ay mo, kay nilaban ka man. Oo, ma. Uyab na ko si Rudy. Anha yung ka driver, nga na ay dato nga nangulitaw ni mo, nga naninguha ni mo, pero dili ka. Si Sir Alex, oh. Uy, gamitan ko ng utok ni mo, Lani. Ayaw pagpakabuangan ang gugma kay kanang gugma, manglayat ranas bintana kung wa na mo'y makaon. Ma, mahal na ko si Rudy. Ayaw kong supaka, ha? Buwagi ka ng tawhana kung dili ka gustong dili na tikailhon nga akong anak. Ma... Pasensya na. Una ko. Lalis na hinunod sa imong mama. Kung sa may imo desisyon, okay na lang ka. Andam ko mo dawat. Langga, lumagawas na magugus akong kibati. Pero dili mahitabong makigbuwag ko ni mo. Bisag mo sa pay buhatong mama, dili ko makigbuwag ni mo, Langga. Langga. Pero naglagot na kaya ng imong mama. Sa may imong buhatan. Langga, doon ako inahuna-unaan. Unsa na? Langga, sugod karon. Kinahanglan nga mag-amping na ta. Nga way makakita na itong duha nga magkuyog. Akong ipagawas nga, gibuwagan na tika. Unya lang ka? Og nakuna-una ko nga, Langga, unsa ka kung motiwas ka sa imong pag-eskwela? Langga, paobita kang wa ko ikagasto. Pobre na ba kayo ni Langga? Ako ang mapa-eskwela nimo. Langga, dili ko eh. Kalain na. Babae ka pero ikaw ang mugasto. Langga, sige na good. Langga, dili lagi ko. Kainan ko. Babae ka. Kain kayo paminahon. Oo, tinuod. Laing gid paminahon nga ako imo gasto sa imong pag-eskwela. Og gihibaw kong dili may kurtahan. Pero Langga, ako man gud maoy mas blessed na tong duha. Magtinabangay ta. I-prove na to nila. Labi na ni Mama. Nga bisag ingon ka lang ni Ana, pero doon na kay mga pangandoy. Langga. Please, Langga. Buhato ni nato para natong duha. Layas din, he! Wa kay uwaw! Ha? Manananaw na ito mga silingan. Karon pa ka madutlan og kauwaw? Kuyawa ni mo, no? Mura ka man og mahutdag lalaki. Wa naman ganit ay hapit di kaon. Nya ni gasto pa ka para sa imong laki. Ha, layas din, he! Layas! Og sugod karon ha. Wa na ko'y anak og ayaw na sa kong ilha nga imo kong inahan. Gipalayas na gid ko, Mama. Soon ba din ako? Gilis ako gusto ka sa bukol si Rudy ron kay naingon na ta siya na akong daan nga magtuon siya. Kay finals nila ugma. Samad ko ani paingon. Suwayan ako si Mirna nga akong igagaw, eh. Muato ko si ila. Kaniyot lang. Uy, gawla ni.
gaw. Oh, kagabi inaaron gaw, uy. Nga naman ka. Gipalayas ko, mama, gaw. Oh, unsa? Dali. So, dali sa bahay. Waori ka makuyawi, no nga. Gabi naman kaayo ron. Oh, unsa gaw? Nasakpan ka sa imong mama nga ikaw mo inigasto ni Rudy sa iyang pag-eskwela? Mauna, gaw. Unya, gaw. Nahibaw na si Rudy, ani. Imo na siyang gisultian. Wa, gaw, uy. Dili ko gustong mahasol siya, God. Exam nila, ugma. Paita baya ninyo, uy. Unahan na sige. Ani lang sa kasamo po yo. Maayo din kay safe ra ka. Salamat ka, wa. Unsa? Langga, ano karupam ka ni sulti na ko ini? Langga, dili ko gusto gud nga mahasol imong hunahuna. Exam man ko din yung ato, maong wala di ka sa muka. Langga, sorry kay. Tugon na ako. Ang ningon anak na karon. Gibuhat ko ni Langga tugod kay dako kayo nga akong pagsalig nimo. Ayaw ko bala ka, Langga. Dili ti ka paghiyason sa tanan nimong gisakripisyo para nako. Sige lang. Pila na lang kabuhan. Mugraduate na ko sa kong kurso nga engineering. Dili na ka mag-antos pa. Langga. Congratulations! Nakagraduate na ganit taon ka. Kada tungod di mo lang ga. Tungod sa imong sakripisyo. Pagsalig ug pagmahal nako. Kung asa ko ron, kana tungod di mo. Ug daghan kay salamat. Uy, Langga mo ta uy. Nagano pa ka classmates oh. Da, hibaw na sila uy. Kay bao nga unsa? Nga misis ti ka. Unsa? Wa pa ganito makasal? Hapit na lang ga. Langga, taod-taod naman tayo nag-ipon. Nya, nanasagod trabaho. Magpakasal na ta? Langga. Will you marry me? Sing-sing? Yes! Yes, Langga! Yes! Yes! Misis na gitunya, ikapuhon Langga. Pero, Langga, unsa kay maayo kung doawon na to si mama ni mo. Bangayo to siyang blessings. Langga. Lani, anak. Salamat kay ni Anhi mo. Ay, gimingaw na kaayo ko ni mo, nak. Maingon man sad ko. Sorry sa ko napuhat, ma. Dili ganit ako gusto mo, ani, katingalig na suko pa ka na ako. Pero namugos-mugod si Rudy na ako, nganhiun ka na mo. Ma'am, ibaw kong bapti kayo ang sinugdanan na to. Pero ma'am, ianhi ko tungod kay kaya na akong buhion ang imong anak na sila. Gusto na mong pangayoon ang imong blessing, kay pakaslanan ako ang imong anak, ma'am. Unta, musugot ka. Dako kaayo ang akong nahimong sayop din yung duha, Rudy. Ako maoy angay mangayog pasaylo nibo. Tungod kay akong gisaway imong pagkatao. Nakasabot ko, ma'am. Nabuhat ko nimo tungod kay concern kang Lani. Magpakasal naman kaha mo. Ay ayaw na pagmaham na ako. Mama na lang. Mama na lang itawag na ako.
Ma, salamat. Salamat kit kayo, ma. Salamat kayo, ma'am. Aw, ma. Isaan ako. Kadili gid ako pagutman ang inyong anak. Hatagan ako siya komportable nga pagpuyo. There are times when I just want to look at the stars in the night. Dili lalim among giagian ni Rudy. Pero wag gimi ni give up. Tungod kay mahal kayo na mo ang usag-usa. Sa mga naminaw karon, kung doon naman may struggle sa inyong karelasyon, ayaw dayon mo og buhi. Kay usahay ang makapalig-on sa usa ka relasyon, mao ang mga challenges nga inyong ma-encounter. Dinhin na lang kutob, daghang salamat RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Lani nga taga General Santos City. Uban sa awit ngayong ipangayo, awit kanagaluhan forevermore. You were just a dream.